Mayong buntag, ako di ay si Bibit, 59 anyos. Ang akong garden nakasaluyo sa among bahay sa Basak, Lapu-Lapu City. Nagsugod ko og garden sa sugod pa nana ko'y mga anak tungod kay ang pamilya nagkinahanglan og mga gulay. Tungod sa lisod sa panginabuhi, makatabang kaayo ang pagtanom sa atong luyo o sa atubang sa atong balay. Nagdesisyon ko nga mag-garden tungod kay una, layo ang palitanan sa mga gulay og mahal pa gayon. Mauna nga imbis kay mo palit, magtanom na lamang diha sa luyo o sa atubang sa balay. Akong gitanom sa among luyo sa atubang sa among balay 7 ka klase nga mga leafy green, pitsay, tangkong, ganas, okra, talong, palaya, kamunggay, tangad, tungod kay usan ni sa makatabang. Dako ang akong na dawat nga benepisyo ni nga gawas nga makakaon og presko nga walay mga pesticides ang akong pamilya. Dako pod og tabang kay ang sobra sa among panginahanglan amo man kining ika-baligya. Sa una, sa dili pa ko makahibalo pangbutang sa paghimo og mga saylanan o pagplaster sa akong mga tanom, ang akong mga tanom gikaon og mga piste. Pero sa nadugay, nakakita ko sa uban nga mga nagtanom nga pwede di ay siya ipangsay, pwede di ay siya ipang sabit, ako siyang gihimo. Wala. Ang akong hunahuna, himo lang ko o guan subay sa akong nakakita, ako lang ni siyang sulayan. Pero tungod kay maayo man, ako kining gihimo. Wala ko'y mga unsa pa dihang ako. Basta na lang na ako kining gihimo tungod kay gusto man ako nga ang akong mga tanong maayo ang iyang kalidad. Ako hangyo sa tanan nga mga inahan, ginikanan, doon mga pamilya, mga anak na nagkinahanglan gyud og masustansya na pagkaon, dili lamang sa mga karne, isda, kundi dito sa mga gulay nga kinahanglan kita mulihok pud ta para sa atong mga panginahanglan nga maminusan og gasto. Ang mga tanom nga naa sa ipangsay diha sa patag og paghagdan-hagdan, dako og tabang sa panglawas tungod kay gawas nga maka-exercise, maayo pod ang pagkabutang sa mga tanom og maayo kini para sa pagbaligya ug dili mo reklamo ang mga mupalit tungod kay maayo ang iyang klase. Dako ang akong plano nga padak-an siya, pero tungod sa gamay ra sa lugar nga maako pa sa luyo sa among balay ug sa atubang tungod kay daghang mga balay ang palibot, ang kini lang ang akong kuan. Pero kung dunay dako-dako nga area nga akong makita, pwede siya nga madako-dakuan o madugangan siya o klase sa mga tanom, mga gulayon nga tanom para sa panginahanglan o ang sobra mabaligya.